Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo mana kaninyo. Ngaigsuon karong adlaw nga Miyerkules, unang adlaw sa bulan sa Hulyo. So pinaagi nining santos nga misa atong pangayoon sa Dios ang mga grasya nga atong kinahanglan, labi na ang grasya sa matag pamilya o sa matag usa kanato. Ug aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kanino mga igsoon nga nakalapas ako og dako uyamot sa hunahuna sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala akong sus. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ngulay sa tanang mga o kaninyo mga igsoon, aro inyo ko iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ita kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangitngit ug bantay kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Amos. Paningkamot kamo pagbuhat sa matarong, dili sa dautan, aron mabuhi kamo. Unya ang Ginoong Dios nga labing gamhanan makig-uban gayud kaninyo. Ingon sa inyong gipamatud-an, likayi ang dautan ug mahala ang maayo. Ipatunhay ang hustisya diha sa mga hukmanan. Basin pa kaluy-an sa Ginoo ang katawhan nga nabibiling buhi ni ining nasura. Mingon ang Ginoo, gidumtan ko ang inyong mga pista ug wala ko kahimot-i ang inyong mga pangili. Sa dihang dad-an, ako ninyog halad aron sunukon og nga halad nga pagkaon. Dili ko kini dawaton. Og dili ko usab dawaton ang mananap nga pinatambok nga inyong dadon kanako ingon nga halad sa pasalamat. Hinunga ang inyong masaba nga awit. Dili ko buot mamati sa inyong mga tulunggon. Paagaya hinuon ang hustisya o katarong
sama sa suba nga dili gayud mohubas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa matarong Akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Pamati ka mo lungsod ko, ug musulti ako. Israel, musaksi ako, bato ka nimo. Ako ang Diyos, ang imong Diyos. sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Dili tungod sa imong mga sakripisyo, gibadlong ko ikaw. Kaya ang imong mga halad nga sinuno, ani kanunay sa kong atubangan. Wala ko magkuha og toro, gikan sa imong balay. Ni mga kandi, gikan sa imong panon. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Kay ako ang tanang mga manana sa kalasangan, ang linibo nga kahayupan diya sa kong kabukiran. Nakaila ko sa tanang mga langgam sa kahanginan, ug bisan unsay mulihok diha sa kapatagan, ako Ama. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas na gahom sa Dios. Kung gutomon ako, dili ikaw tug-anan. Kaya ko ang kalibutan ug ang kapuno ni ini. Mukaon bagod ako sa uno, sa kusganong toro. Uminom ba ko sa dugo, sa mga kanding. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas na gahom sa Dios. Nganong giasoy mo man ang akong kasuguan, o gibungat mo ang akong kasabutan sa imong baba. Bisan kontra nimo ang disiplina, o gisalikway mo ang akong mga pulo. Sa Sa matarong matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios.
Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Kinutlog gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto sa Jesus sa yuta sa mga taga-Gadara didto sa tabok sa lanaw. O gitagbo siya duha ka tawo nga nanggula sa mga langub nga gihimong lubnganan. Giyawaan kining mga tawhana og pintas kaayo. Og kay gikahadlukan man sila, walay nangahas sa pag-agi ni adtong dalana. Og misinggit sila, Anak sa Dios, unsa may imong tuyo kanamo? Mian ni ka ba aron pagsakit kanamo bisan dili pa panahon? Dili layo didto may usa ka panon sa mga baboy nga nanibsib. Mihangyo ang mga yawa kang Hesus. Kung nabugon mo kami, pasudla kami ni anang panon sa mga baboy. Hala, panulod kamo, miingon si Jesus. Og nangadto sila og nanulod sa mga baboy. Unya tibuo panon mihaguros padulong sa pangpang og nangambak sa lanaw og nangalumos. Ang mga nagatiman sa mga baboy nanagan ngadto sa lungsod aron pagsugilon sa nahitabo. Ingon man sa gidangatan sa mga giyawaan. Tungod niini nanggula ang tanan tawo ni adtong lungsura aron pagsugat kang Hesus. Og sa ilang pagkakita kaniya nangamuyo sila nga mobiya siya sa iyang kayutaan. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Maayong buntag kanatong tanan. Mga igsoon, adunay panultihon or quotation nga nagingon. If we want to change our life, change our priorities. Kung gusto kuno nato usbon ang atong mga kinabuhi, kinahanglan pod usbon nato ang atong prioridad. Prioridad in the sense unsa man ang atong focus sa kinabuhi or unsa man ang ato ang focus nga values sa ato ang kinabuhi. Or unsa man ang ato ang mga prioridad. Usahay ang prioridad sa atong kinabuhi mapagan ni siya kung musimang pod ang ato ang moral priorities sa kinabuhi. For example, karong panahona daghan man sa ato nga kanang gitawag og mga pet lovers. Na bitong mahilig sa mga animals. Maskin ako usa ko ni ana. Daghan karon ang nagbuhi og mga hayop. Nagbuhi og mga iro, iring, langgam, baboy, o sa pang klase nga mga hayop. Unya daghan po karong mga facilities na adunay mga pet facilities. Gani, daghan po ang mga mitumang nga mga pet hospitals para sa mga hayop. Diya sa panimalay, kadaghanan po sa tua, daghan po ang mga nag-adapt o mga pets tungod kay mao naman ni ang ilahang gusto na itong magbuhi og mga hayop. Pero usahay pod kanang itong adunay mga panahon or adunay mga oras adlaw nga kana bitong ang atong focus or attention, no? Aduna ako isa ka amigo nga aduna pud siya ay daghan ng mga pets sa iyang kinabuhi. Usahay sa sobra niya ka pet lover, ang iyahang oras sa tibuok adlaw adto na ang atensyon, no? Sa maong pet. Unya adunay panahon nga
pagsakit sa iyahang usa ka pet niya, dako na kay siya gasto. Dako na kay siya gasto. Dagan na siya tambal nga napalit, dagan na siya pagkaon nga napalit. Unya, sa maong gasto niya, pagkasakit sa iyahang trabahante, sa ilahang panimalay, wala niya gahini og oras, wala niya tagay og panahon. Unya, kung makabantay ko, or even kamo, kung makabantay mo, or kita, kanang atong mga pet pod usahay, nga mugahin kitag oras, panahon, resources, expenses, dako kay tag gasto. Unya usahay pod kung atong mga miyembro sa pamilya ang magsakit, mantiniran na lang nato og binisaya. No? Mantiniran na nato og binisaya, tayhop-tayhop. Aduna bitaw to usa ka istorya nga adunay usa ka lalaki nang apply og trabaho. Kunya pag pang-apply niya og trabaho, nakakita siya og trabaho sa usa ka subdivision, gikuha siya. Ang iyahang amo, pet lover. Kinahanglan kay siya og katabang sa ilang panimalay. Unya dito niya nadiskubrihan nga ang iyahang trabaho tigpakaon sa mga hayop sa maong amo. Nadugay niyang apply, nadugay niyang trabaho. Nakarealize siya nga miingon sa siyang amo, "Sir, mas maayo pa siguro mga apply na lang ko isip usa sa imong mga pet. Kay breakfast, lunch, dinner, ado naman siya'y prioridad." Kini nga kasinatian mga igsuon or pangutana or priorities, aduna kini kalambigitan sa atong nadungog nga ebanghelyo. Sa atong ebanghelyo, ang mga tao nga miduol kang Hesus, mas concerned pa sila sa mga baboy nga gisudlan sa yawaan, dili sa mga tao. Ang ilang concern, dili ang tao, kundi ang economical damage. Concern sila sa baboy tungod kay mas bililhon pa kuno ang mga hayop nga nasudlan kaysa mga tao. Usahay sa atong kinabuhi, mas focus kita sa atensyon sa mga material nga butang. Mas focus kita sa atensyon sa materialistic nga butang. Mas focus kita sa atensyon sa atong mga pets apan wala na nato usahay natagaan og bili ang atong isig katao. Wala na ato nataag prioridad tungod aning gitawag og distorted values, distorted images nga usahay mawala ang atong passing sa atong kinabuhi. Mas concern na kita sa economical damage tungod nawala naman punta sa maong priorities. So mga igsuon sa atong ebanghelyo or karong adlaw, isip pagsugod sa bulan sa Hulyo. Hinaut paunta nga isip pamalandong ato pong apilon sa pagpamalandong ang prioridad sa atong kinabuhi karong adlaw or karong bulana aron sa ingon diha makadasig kita og makapaminaw sa atong kaugalingon ug unsa man gyud ang ako ang prioridad karong bulana o tuiga. Unsa man gyud ang akong prioridad isip estudyante. Unsa man gyud ang ako ang prioridad isip ginikanan. Unsa man gyud ang ato ang prioridad isip usa ka komunidad. Aron sa ingon ni ana,
Dili kita mawala sa passing o dili kita maapil sa distorted values sama sa mga tao nga mas concern pa nila ang material or economical damages kaysa ilang isig katawo. Hinaot paunta. Palihog manindog. Pinaagi sa Ebanghelyo, si Kristo nakighinabi kanato uban ang mga pulo nga may malungtarong otoridad ug mga buhat nga may makaalim kagahom. Pinaagi kaniya, masaligon kitang muingon, makagagahom nga amahan, panalangini kami. Makagagahong amahan, panalangini kami. Nga ang simbahan pinaagi sa iyang mga magbalantay, mamahimong matinud-anong tig-alim ug tigpasig-uli sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga amahan, panalangini kami. Nga ang mga opisyal sa gobyerno dili unta malinga sa haylo sa gahom ug sa bahandi ug makaamgo sila sa kadautan sa kurap nga pagdumala. Magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga amahan, panalangini kami. Magampo kita sa kanasingkasing alang sa kalinaw dito sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Makagahom nga amahan, panalangini kami. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masamputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakiksangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, o nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo o diplomasiya o dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Makagahom nga amahan, panalangini kami. Magampo kita alang niyato mga nagantos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila, o nga ang tanang katawhan, magpuyo diha sa mahusayng kahimtang o kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Makagahom nga amahan, panalangini kami. Nga ang kaputli o pagtahod sa tawhanong dignidad, maglaglag sa mga daotang espiritu nga naglihok sa atong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Makagahom nga amahan, panalangini kami. Nga ang mga masakiton ug silang na nagantos, makakita o makabatyag sa makaaling nga presensya sa Dios diha sa mga nag-alagad kanila. Magampo kita sa Ginoo. Makagahom nga amahan, panalangini kami. Nga imuntang isipon nga takos ang mapustlanon alang kanamo, nga halandong Teofilo Kamumot og Joel Chevalier pare, mabayon na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Makagahom nga amahan, panalangini kami. Nga ang mga matuuhon nga mihalin na, makatagamtam sa masanag nga kadlawon sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Makagahom nga amahan, panalangini kami. Makagagahom nga amahan, sa imong atubangan gidala namo ang among mga panginahanglan, ug masaligon kaming nagampo sa imong panabang nga makalingkawas ka namo gikan sa daotang gahom. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
sa tanalangin sa kadagpanin ang mahal kong alam kung pilin mo imo ang kalusan ginabuhi sa tanan. Mga igsoon, magampo kamo aron ang ako ug inyong sakripisyo dawaton nagta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Wato ng ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagday pagmaya sa iyang ngalan. Alang sa atong kapuslanan ug sa tibok niya santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo pinaagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya. Nangamuyo kami nga kining misa, magtabang unta namo sa makanunayon nga pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kanini. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanang mong mga tinubos magdayeg kanimo, ug ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Puno ang langit ug lupa sa Hosana sa kay gunang-ugan sa Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang akong dugo. Sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kaluluwa, anang Diyos kanan. Pinagi sa iyo, o pagkabanaluwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha kami nga makalawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong nawiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwa sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayo mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo manangging harian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang timaan sa panag-inigsunay. Puderod sa Diyos na nagawag ang sa mga sala, sa kalibutan kaloy kami
Igsuon kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo. Apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sangit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo kining Eucharistia, og pagkalawat magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi, og magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhi sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og panalanginan kamo sa Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa dadaang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.